Nakatulog giday ko da. Uy, time para ko, Dok. Nganong napalhin man ta diri? Kalma lang, mister. Kaya ako nagigamitan ng orasyon. Kisaba kay dito. Yati, naaday kay orasyon, Dok. Medyo na ay gamay. Atay, padungga daw ko, Dok. Okay, sige. Orasyon ni Boss Antone. Hari kang manulunda, pabor kang mutambid. Hubuang pante, lagubo sa katre. Palunga ang suga, wala na'y magsaba-saba. Ako na'y bahala sa agyanan sa nukos ug ata. Lah, ngigag orasyon ni Dok, oy. Unya kaniya kong pasinti, Dok. Okay na ni Dok? Okay na, mister. Pwede rin mo sulayan. Ay, salamat in taon, Dok. Biko no, Dok. Salamat, anak. Mauli anak-anak. Nak, sobay sa ko isulti, ha? Si Papa. Dok, unsa ka ni Dok? Relax lang, easy ka lang. Bagong gising yan. Bantay bitawa. Nak, si Daddy. Si Didi. Mal ka, Dok. Ah! Kapuya. Kapoy. Pero dili ta angay mo surrender kay naatay pangandoy. Ang mabasa ang atong tumoy. Rons? Dong Rons? Hoy, Dong Rons! Gagi asang guro ni bataan ni. Dong Rons? Dong Rons? Dong Ron? Uy! Nayabag naman siguro ni bataan. Nag-unsa man ka dira. Ay, ano mo, mangamit na yun, mga lamian lang eh. Anak niyan ay, anak. Ay, ko kunaya kay basig. Iwasan ko na yung bungi ron. Pagtarong ha, kay basig putnong ko ng imuhaw niya. Sinanay, nangangat mo nga, nanawan na muna ako. Asa maron? No. Bawa ba, anak? Nakaihi manguhong tangong tay, mas nakay, minit lang eh. Ay, Pinawit nay, nakainis lang eh. Mula ka na tay. naatay lakat karon nak. Asam na tay? Muadto ta silang doktor. Nag-unsa man? Ay naon sa nalimot ka nga first day check up man sa mga operasyon karon. Aw, uno. O mao nang dili ka magsigig ana. E kung magbughat ka, delikado kung maminteryo ka. Ay, di lang naway mo mahuyong tay. Naunsa naman ni batang, dili man ka mukuyog. Di naman kung paano ako. Niyabag naman siguro. Ganahan makakamatarog istorya. O tay. Ganahan makakamakawayabog maestra. Aw di mo nang magkuyog ta. Kay para di na ka mag-antos og ana. Maka-ana na ka. Anak tay. Lindot kay na tara. Asa pa man kani akong mga client karon? In duty gani ko maski holiday para ilang kinabuhi masipti. Yantod karon wala pa man gihapon. May laon tag na imulabay na ko og panting away laba, may nila ko hingusinguson. Kali nanak. Nayo, manay. Dul-dul na lang nak. Nay nang ulbaan mo, tay. Oy. Pagtarong di agikol ba ka tinora? Anay. Biatong bitaron imo diri. Ay, ayaw, nay. Ayaw nung ngaya. Yung kauman, anak. Kuura ni bata. Kana kituto na ang doktor. Ay nananduha ay. Oy, Doc. Good morning. Good morning sa inyong mata. Unsa na rong orasa? Hapon na. Doc. Pasensya jud ka ay Doc. Saong ka anak ko mangguni akong anak ko, Doc. Nalabuang naunyag mabughat na. Maubitaw, Doc. Ako ni sing gibadlong ganina. Di ba first day check up aron sa iyang operasyon, Doc? Oh, maobitaw nga ning duty ko dire bisag holiday. Sige, palingkuran na imong pasyente dire. Sige na. Lingkod dari. Mister, relax lang sa diha. Sige, Doc. Kay medyo katulogon ko. Nakatulog giday ko da. Uy, time para ko, Doc. Nganong napalhin man ta diri? Kalma lang, mister. Kaya ako nagigamitan ng orasyon. Kisaba kay dito. Yati, naaday kay orasyon, Doc. Medyo na ay gamay. Atay, padungga daw ko, Doc. Okay, sige. Orasyon ni Boss Antone. Hari kang manulunda, pabor kang mutambid. Hubuang pante, lagubo sa katre. Palunga ang suga, wala na'y magsaba-saba. Ako na'y bahala sa agyanan sa nukos ug ata. Lah, ngigag orasyon ni Doc, oy. Unya kaniya kong pasinti, Doc. Okay na ni Doc? Okay na, mister. Pwede rin mo sulayan. Ay, salamat in taon, Doc. Biko no, Doc. Salamat, anak. Mauli anak-anak. Nak, sobay sa ko isulti, ha? Si Papa. Doc, unsa ka ni Doc? Relax lang, easy ka lang. Bagong gising yan. Bantay bitawa.
Nak, si Daddy. Si Didi. Malkadok. Kapuya. Kapoy, pero dili ta angay mo surrender kay naatay pangandoy. Ang mabasa ang atong tumoy.